Toledo Most Wanted. Ato ni Bay. Dong, hindi mo tanda. Unsa may ato? Kailan ka ni Tikya? Kinsa na siya? Sa sikat na siya? Oh, sikat na siya. Sikat ka siya sa pagkamaritis. Kailan ka? Luka ila na iya. Sa iya, ate ko, dili ko iya. Sige dong ay, salamat na lang ngayon. Okay, klaro. Unsa siya from to bayot? Uy, asa ka si Tikya, no? Hindi na rin ko si Tiktoyo na ni. Utang ko kita, uy, init, magkaayo. Masig na siguro diri ang tanan. Kita, uy, asa ka ron siya, no? Oh. Ano na siya di? Ay, hindi na ko pinangita, pati inita, darating ruha. Uy, yawa na po mo, yung saman. Bantog diya, sigduwa, hindi ba kasi pangita mo? Nadik ko. Nanahal kayo, uy. Grabe ko duwa. Susi? Ako na ba rin? Ay, hindi na kayo ato ba? Ako sulti ninyo. Ako saman. Kaya tayo sa mga duwa. Ako saman. Si Marimar, ay. Kapay ato ba? Ako saman. Si Marimar ba? Ano ni si Marimar? Ba? Sa langayungon kayo, uy. Kanang nyata si Pilipin atong si Mana Santa. Tabang kayo, last night pag yun. Yang gigit ni Tikla, nagkakaon po ni Kato. Ato ko sa adlaw o gahapon, nagtabi ni. Nga, Oo sila ko kay baho ko ba? Di ko kanang. Kapay yung bana. Sus, pagkatakulan na. Ang iyang trabaho, pang katobra. ay, wala mo din. Katakulan na. Wala mo may trabaho. Ang tanang yan, Marimar, oy. Yan man ang gigit na. Ulam, hina. Ulam lawas. Tikla, tinuod na nga. Tinuod na nga, wala ko siligo-ligo. Mga isuti sa uban. Nakon siguro na. Ganahan ka mo dog yung bana na marunong kayo. Kapag yung bana nga. Kanang pagkulan ka ayaw ka. Gisugod ka ko ni Marimar. Kung saan ka ni Marimar. O, sige kaon, ana. Kasi ginumay si Marimar ako. Mayunan pag naon ko. Siguro. Nato di ay. Kung saan na siya. Sige, sige. Ulang din si tagating lawas lagi. Hindi na sa maligo. Di ko maligo ko, ligo ko si Manay, balik ka rin yung panty. Di ka buko. O, di kayo na kayo, walang nang bayaran na ako, ngayon sana siya. Ya, yang, ganahan ka mo dog yung bana na nga, huwag na siligo. Si Marimar man na. No, nasa unahan. Nanilihig. Asa ka nang gablo na siya? Kasunis lagi na. Hala, naligo na lagi na siya. Oo, no. Lagi no? Nilaro ko yun. Okay, kumana mo kini Santo kasi naligo na, gigisong naman. Oo. Dito na nagos dagat bro. Siguro na kabo ni pare. Kaya ito ba? Ito. Kasunis na lagi na siya. Pero mag-disinti na gina siya. Adulakan na siguro na. Kasi nakalo na siya. Ka ng kuwan. Kasi di pa 5-6 na. Wala nga kay bro. Pamilya na ko sa mga chismis nga. Dagang ko ng laki. Kaya ito ba gusto ko? May kasuban na. Subuan. Basta tayo di ko ani. Sige. Sige, una lang to. Basta, Sige. Oh. basta mo tayo sa kita. Ay, kasama ni. Di na lang kasama. Dito na kaya natin. Sige dito. Sige, day. Bye-bye. Uy, Marimar! Uy, Marimar! Bungo naman siya. Uy, Marimar! Ano nga sa'yo? Ay, kaya ba ito, tano? Ano nga sa'yo? Ganun kuhan ba? Nakita ni Tikla, gani nga. Sa may kisulti niya ni Hindi ko sa kita nga ito kanang bati din mo. Di apel bagin nga imong bana. Ha? Mau ba? Gitagaan pag ito nung binigni? O ka na imong binignit. Ingon makuno siya nga laan makuno naglami imong binignit. Aw, kalain ko niya. Asa mo kuno katinuoran na Marimar nga dili mo kuno maligo imong bana. Uy, dili na tinuodoy. Iyayahar ng istorya. Nga, kaya lang siya na ako. Doon, bulos sila ha. Unya, unsa pa may lain ng istorya? Oo, maura na. Walang. Asa ko kayo panunting bati. Nyara kita tadi.
Pantay lang dyan siya nakugma. Bugnoon dyan ko ni siya. Kining napayato ba? Muon lang ko kay naipotante malapon. Sige, Tataog pa ha. O sige, sumano to. The next day, Tapoy. Daghang trabaho ko na ni oy. May taning ako sa mabilin oy. Akong bana. Yahir taon kayo, di mo na trabaho, uli, kaon, tulog, jirjir. Maorgan itaw niya ha. Sus munani gid ni kapay nahan oy, kini mahimutang asawa, puting pagabudlaya. Daghang kitag trabahoon. Asag di lang oy, at least mas koran sa bitaw karong gabi eh. Nagong? Di ko masaya marag si Marimar man eh. Tutuon eh. Magpadaw na ko si mong balay tikla. Alisto lang ka na ko. Uy! Asa man ka? Uy, may naa ka. Gusto lagi ko makakita ni Kuan ni Tikla. Sakto kaayo. Sakto kay Marimar to dito nanilhig. Na si Tikla dito ay nanili kay napagwapa siyang balay nga maot kaayo. Kuyogi ko bi. Kadagang ikaw. Piitag na kong anak. Oy! Sige na sa kong arrange ane. Kung di plastar, sige na sa kong arrange ane. Udara! O ni balay ni Tikla. Ayo daw. Ayo! Uy! Ayo! Tikla! Wa may tao. Kasi nagduog pa na siyang bana. Kaya bana, Asin. hangod na ba to? Sudlong ko na nato na. Sige, Para matuan ta to sa imong kalagot. Wala si Mara. Ano mo si Sikya? Hoy, tao dire! Wala! Tagiya! Tigbantay rin is balay! Hoy, tao dire nang lakaw! Ano kung sa maroon? Uy! Ito may suga ni Marimar. Uy! Palagi, tukan si Tikya. Daan ko palagi. Nagbinuntahan kagit sila. Ayo! Oh! Hoy, tao dire! Wala! Balay ko! Balay! Adi balay nga mo tingog. Paabot sa paabot. Kunyara ka diyot kay high-tech rabad kay ni among balay. Ako ka magtuyo na to. Naapoy tayo gawas karong adlaw. Kita sa yung tuyo. Pagdali din kay dala pa yung trabaho ko ngano kasayo ba aron nga. Kita ba yung isuga? O sa di mo isulti? Yan mo kong gipanabi. Sa may among tuyo Sa man na dyan to. nakatinood ni mo gisulti. Kisa may giingon ana. Way lain pa si Tikya. Si Tikya, kung sa may gisulti nimo. Daghan ka siya gipanabi nako. Kaya ako ko nung binignit, wa ko na ilami. Mao ba niya? Kung sa pa may yung mga di pang tabi. Taka yung istorya ni Tikya oy. Nga ako pa yung bana, wa ko na kaligo. Kisa may giingon ana. Si Tikya. Taang pas Tikya. Kana si Tikya ba tumutumuan kinag istorya ay yung tuong ana. Kisa may giingon ana kanang Marimar. Nga tumutumuan kinag istorya. Kisa may giingon ana pinili si Tikya. Ay pagdili pagka punuan kinag istorya si Tikya jud. No. Di pa ako no. Para may istorya ato ni Tikya usan gi katinood ani bisig tumutumuan ra kitong istorya. Uy, napa mo to dir ganyan? Nakuha ko may karon lang. Oh. Mao na diha. Tumutumuan lagi kinag istorya si Tikya tan-awan di dagan na. Awa. Kani Tikya, tumutumuan jud kay istorya jud. Bukod anong istorya, ang istorya nga dindot para nimo, gibati niya, ana manigod. Ang imong binignit, piti ko nung dinduta, lami ko nung kay kanon. Kung sa di ang istorya din nimo di ay, iya di himong bati. Kani Tikya, tumutumuan kay istorya. Sa di tinuod ani? Asa man yung bayhan na? Lakaw magwayhugas sa plato? Mao na, tan-awa nga ko trabaho karon. Wa ko mamot ko trabaho tungkol kinaangin ko yung kabuang.
Sunod gali, dili ka magsige patutuo ni tikya kay kana tumutumoan ka ng istorya. Kung ako na may madamay-damay ng kalakihan eh. Patay ko sa kumbana ni ron. Iwa pa na human akong trabaho diri. Unya inyong samok-samok. Di mo maging gidawat akong binignit. Unsa man, magkalimtanay na ta. Unsay binignit? Mura mo niya gawin. Tingin mo sa masawa? Unsay binignit? Ngawa mo yung kakakaon yung binignit? Unsa man? Wata? Kay ge. Ngawa mo kakakaon sa binignit. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal? Lights, camera, action. Oh, kanid si action. Pantay ka. Ge. Ano? Hasta sa kunay mo ba na, wala po kunay kalibo. Action. Udara, mga ni balay ni Titla. Yeah, Tawag na tawag. Dali dayon. Tawag sa, ayan na ito. Ang politik lang. What's up mga kamaot? So mga kamaot, shout out di ay sa Bisaya Vlog Official o sa Toledo Kulisaw Vibe o Motor Vlog Jerk. Shout out ninyo mga kamaot. Data day sa mga Zamora family, Yunson family, o Yunteng family. Hindi lang, ikaw supay na naman. Shout out sa mga Fernandez family. O sa Buntuyan family. Shoutout sa Bayot family o Plaza family na sa Negros. So mga kamaot, ayaw ka nalingaw og nag-enjoy mo sa mo ang gibuhat nga video ang pawala sa stress. So don't forget to like and share this video and also subscribe to our YouTube channel ang Toledo Most Wanted. So see you there guys sa next video. Amping, God bless. Bye-bye!